Nagmabulokon ang pagpahigayon sa ika-502 nga kasumaran sa kadaugan sa Mactan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu karong adlaw. Bisan sa nagdagiti nga kainit sa panahon, wa gyapon kini makapugong sa moabot 5,000 ka mga tawo nga ming saksi sa kalihukan. Sama sa nangaging kadaugan sa Mactan ubos sa administrasyon ni Lapu-Lapu City Mayor Jonard Ahong Chan. Pulos mga local talent ang midala sa mga papel ni Lapu-Lapu ug Magellan. Pinasidugang dinapit sa kalihukan karong tuiga. Muang sugboanon nga si Department of Tourism DOT Secretary Cristina Frasco. Human sa flag raising, usa ka wreath laying ceremony ang gipahigayon sa monumento ni Dato Lapu-Lapu nga gipanguluhan ni Frasco, Chan o Congresswoman Cindy Chan. Atol sa iyang speech, gipadayag ni Frasco ang kamahinungdanon sa paghandom sa kabayanihon ni Dato Lapu-Lapu. Iya usab gitagaan o gibugaton ang pag-highlight sa kadaugan sa Mactan karong tuiga sa Arnes kon Eskrima. Diin ang labing unang bayani sa nasod mo'y gingong usa sa hanas ni ini. Mapasigerbon usab si Frasco nga ang sugbo mo'y usa sa mga nagunang dapit sa nasod alang sa tourism recovery nunod sa nasinating pandemya. The story of Lapu-Lapu is the Filipino story. For we have all faced difficulties and challenges in the width and breadth of our history. And yet, armed with courage, with bravery, with a strong sense of identity, each and every single time, we have stood up and said, we will not give up. We will rise back stronger than ever. Especially here in the province of Cebu and in the city of Lapu-Lapu, the blood of Lapu-Lapu runs strong. Nataliwala sa bisad unsa pang kalisod ug katalagman sa kinabuhi, muatubang, ligdong, isog ug muingon, kumbati Sugbo, kumbati Lapu-Lapu, kumbati Pilipinas! Samtang gipasalig sa sekretary sa National Historical Commission nga si Emmanuel Franco Calaero nga mapamarog na sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ang museum ni Dato Lapu-Lapu paghimugat sa iyang kabayanihon. Yeah, definitely. Nilalagay pa sa pag-uusapan pa ang budget ngayon kasi hindi pa naman na isa-submit. So, well, definitely, it's considered, no? It's about time lang siguro kung kailan may institute, but definitely kasama sa mga plans. Human sa giatangang reenactment, may pakita usab sa ilang kahanas sa Arnes ang maabot sa 1,000 ka mga tinunan sa nagkadiyang tunghaan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Lakip sa mapakita sa ilang abilidad sa Arnes, buang labing idaran nga eskrimador sa Dakbayan, ang 92 anyos nga si Antonio Alingasa Sr. Mo kini ang labing unang higayon sa paghandom sa kadaugan sa Mactan, nga gipakita ang pagka-eskrimador sa labing unang bayani sa nasod. Nunot ni ini, gibutyag ni Chan nga tinguha karon sa Dakbayan, nga mobuak sa Guinness World Record sa labing daghang eskrimador sa Arnes, nga dungang mopakita sa ilang abilidad. Pinaagi niya sa pagdemonstrate sa maabot 10,000 ka mga eskrimador sa Dakbayan sunod tuig. Karon nga anaa nagyod sa kurikulum sa mga tinunan ng Arnes, hayan dili gyud kini lisod kabuton sumala sa mayor. Pinaagi niya ni ini buot ni Chan nga mahimong Arnes capital ang Dakbayan sa Lapu-Lapu sa nasod. No, on the 503, at least we have enough time. Anyway, as I said, ato na ang tanan eskwelahan, naman tayo daghang mapili ng mga bata, no? So sobra-sobra bang gani ana pero ato lang pilian. Samtang gibutyag sa direktor sa Lapu-Lapu City Police Office LCPO nga si Police Colonel Elmer Lim nga nagmalinaw ra ang tibok kasaulugan sa kadaugan sa Mactan. Ilausab na kontrolar ang posibleng pagdasok sa mga tumatanaw sa venue aron kalikayan ang posibleng stampede. Wala usab sa natala nga mga insidente sa venue. Ingon man kakulian sa parking sa mga sakinan palibot sa venue. Sa ato ang venue, no, wala tay problema. Outside the venue, wala tay problema. Especially sa ato ang route security, sa traffic, may man pagkadala, no, atong parking security, parking area na to. Hanay ba? Hanay. Gitapos ang kalihukan sa kadaugan sa Mactan karong tuiga, pinaagi sa sadsad sa kadaugan sa alas 4 sa hapon. Diin tapuson kini pinaagi sa usa ka fireworks display. Kini si Greggy Magdadaro alang sa My TV Cebu.